Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lisa, 32 anyos, single ug itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suwat. Kabahin kini sa akong untang pag-abroad sa Qatar. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Muabroad ka? O lagi pa, aron makakwarta ko ug makatabang ko ninyo. Ya, asa masag ka mo abroad? Sa Qatar pa, mag-DH ko dito. Ano ka adto magyud dito? Okay nga no, day pa. Kalayo adto. Di nila lang unta sa ato. Mingaon gid minimulag. Sige lang, good pa. Magtawagan na man sa bitaw ta via messenger. Mag-process pa masab ko sa akong mga papers, good. Mausap hinoon. Pero angay unta nga. Kung adto na ka, kanang desidido na gyud ka ha. Para nga dili ka ma-homesick dito. Oo pa, uy. Ay, kabala ka, good. Mag-amping gid ko dito pa. Okay na. Mama ka na imong gusto. Salamat pa. May gi-applyan naman ko. Ug magsugon ako process akong requirements. Ay, yes! Thank you, Lord! Okay na kayo nga akong medical. Fit to work kit ko. Ug ang mga documents. Ang ubang documents na pudo niya nga akong lihokon. See you soon, Qatar! Mao ba nak? Nga naman ka pa. Ayay, marag magulanon lagi ka. Ikaw ha, nag-ampo ba ikit ko nga maayo lang akong results akong medical. Aron ma-fit to work ko, makalarga dayon ko. Mingaon gi ko nimo nak. Hmm? Ug unya. Usap-asab ang gastuhan nato sa imong paglarga pohon. Oo, makagasto kita na pa, pero ay kabala ka pa. Mabawi ramang gud na nako dito gud kung makalarga na ko pohon. Kay medyo dako-dako man ang kong sweldo dito pa. Basta kay kung tuwa ka na dito niya pohon. Kung makalugar ka, tawag baya yun ha? Uy, lagi pa. Ay kabala ka, uy. Oh, sige, wala ko'y mahimo. Mamagin na imong gusto. Salamat pa. Diana gitas Qatar, day. Maulagi, day. Ay, kalayo na gyud nato sa ato. Pero gikulbaan man ko daw. Ha?
Sa kay kapalaran na to din hino. Ay, day, mag-ampo o mag-amping lang kita dinhi. Nga dili ta makasa. Na, kay lisod na gyud. Dili na gud ni atong nasod. Uy, ati manon day nato ang akong kaugalingon ha. Kay magpa-medical pa ba tagbalik dinhi. Ah, sige, day. Oh, nga naman ni. Sa may nahitabo sa akong medical result din, Sa Pilipinas nakapasar man ko. Pero nga nung ako medical din, hagbong man ko. Dili naman ko fit to work. Ano man ni? Recorded by X Thunder Gaming. Pag-abot sa Qatar, gipa-medical migbalik kay requirements man sa OWA. Pero nasyakit ko sa pagpa-medical na ko balik sa Qatar. Kaya ang result, hagbong man ko. Unyang result na ko sa Pilipinas, fit to work man ko. Mong gipapauli ko nilag balik sa Pilipinas. Og nakahuna-huna ko sa pagsiguro sa kong kaugalingon. Nagpa-medical ko balik. Unya, Sir, tanawa ra gani, sir, oh. Ang result sa akong medical din sa Pilipinas kay fit to work man ko. Unya, recent lang baya ni. Pero pagpa-medical na sa Qatar, sir, hagbong man ko, sir. Wag ito mahimo ka na, ma'am. Kay mga ganyan requirements sa uwa nga ipamedikal mo dito sa lugar kung asa mo trabaho. Unya, sir, asa may akong buhaton, ani? Mga apply yung balik, ma'am. Then, same gyapon nag-abot nimo sa abroad. Ipamedikal gyapon mo. Unsa, sir? Unsa day? Dili ka na nila tabangan? Dili ka, day. Wa na gid ko na sila mahimo, ana. Kay maumanggit ko na ang balaod sa abroad. Kay once ko no nga doon na sila makita nga diferensya sa applicant, dili gid ko no nila patrabahoon. Hala, mao ba day? Unya, unsaon man na nimo ron? But lang ani, day, uy. Dako-dako ra bagit kong nagasto pagbiyahe na ko paingon diha. Day, kay ngano di ay? Unsa may diferensya sa imong medikal? Nganong nahakbong man ka? Doon ako di diferensya nga kung kasing-kasing, day. Unsa? Lagi, day, kana ra gyud unta. Pero pag abot na ko sa Pilipinas, gikan na sa Qatar, unya, gipapauli man gyud ko no. Nagpa-medical ko usab din, Ug ang result din, day, fit to work ko, nagkapasar ako. Hala, oy. Nganong inaana man taon? Naunsa masad na sila, oy. Naglibog na gyud bitaw ko kung unsay akong buhaton, ani. Kay tanaw na ako, di naman gyud ko makabalik diha, uy. No, uy, mausad lagi, day. Naluoy gani ko nimo. Diri na lang gyud siguro ko manarbaho, day. Mang-apply ko para makabayad ko sa kong utang, day, uy. Pwede ko siyong papilis, ma'am. Doon ka ba yung medical resort? Ay, nara, sir. Dara, sir, oh. Oh, okay. Okay na, ma'am Lisa. Dawat na ka. Thank you, sir. Thank you, kayo, sir. Yes. Sa dihang nang-apply ko din sa Pilipinas ug akong gipakita ang akong medical results, fit to work man kuno ko. Mao nga nadawat dayon ko. Ang akong mapangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nganong man naglahi man ang results sa akong medical sa abroad o dinhi sa Pilipinas? Posible ba di ay na? Or na-timing lang gyud ko ato? Ikaduhang pangutana, pagpa-medical na ko sa Qatar, doon na sila nakita nga doon ay diferensya ang akong kasing-kasi. Pero ang result na ko sa medical sa Pilipinas, normal raman. Sakto ba ka ang resulta sa akong medical sa Qatar? Kay, aksyon naman sa bihinon ko kulbakod, kay basin doon nagit ko diferensya sa akong kasing-kasing. Ikatulong pangutana, kung tinuod man nga doon ako diferensya sa akong kasing-kasing, asa man ko mahimong magpa-check up, ana? Unsa man sab nga doktor? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Mas ganahan gyud unta ko nga sa gawas mo trabaho, kay mas dako og sweldo dito. Og aron sab makabawi ko sa akong nagasto sa una na kong paglarga dito. Unsa may akong buhaton?
Aron masigurado na kung makapasar na ko sa ilang medical dito. Palihog, bakit makiko, kini ang suliran, Lisa. May nga suking paminaw din sa programa kini nga kong suliran. Ano na sa bako, si Tori ni Obra magiguban kaninyo karon. Ako tabag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral, mga drug related nga mga problema. Kay usa man ako ka drug addiction specialist, usa ka medical doctor, ug usa ka psychiatrist, no? Daghang pamaagi mamili lang mo usaon sa pagpadala sa mga sulat suliran di ka mo. Pwede ka na ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor OCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mga legal ang mga problema ang atong mga lawyer partners diri no sa DYHP ang motlambag niya Atty. Ellen Bathan ug si Atty. Buen Algolo no. Ang atong makutlo nga pagtulunan kuno nga lawa mo kini nga to be best. Aron kuno nga best you must be able to handle the worst. Aligi kuno nang if you fail today, you repeat it tomorrow. If you still cannot make it, repeat until makuha gani mo ang gusto nimo sa kinabuhi. Kay ang kanang usahay mapakyas sa atong tinguha, dili man na the end of everything. Usara na siya ka inunta tungtunganan nga makabot na to nga atong gustong makuha sa kinabuhi. Mo gisayo na ning kinabuhi puro man lisod. Nakita kag sumbagay usahay, lalit usahay. Ya nindot sa tao kanang akseptar ka sa imong limitasyon, ha? Di ka entitled ka. Kahibaw ka tanan, bisag trabaho sa uban imong akupon ba kay believe ka nga mayong lucky ka. Di na mayo. Alright, so ang ato magtatampo karon adlaw si Lisa, 32 years old, single, wala gipon butang yung address, no? Di man ibutang yung address ay. Regards day ni Galulo family sa Cagayan, mga Porfirio Lim sa Inabanga, mga Huros family sa Pinamungahan, og isa pa to, nalimot ako uban nga mga abroad tong Melody Kimpan Albero ug si Barliso naot nga okay mo sa Saudi Arabia sa Middle East no ato mga listeners abroad no ara bay maminaw din nato sa Amerika no na di nag-chat nako sorry ma'am na misplace man ako to imong gi kuan nga mga ngan daghang maminaw na to sa US, Europe, New Zealand, New Australia kay naman tay kining kuan live streaming no so unang pangutanan ni Lisa na wa man gibut lang address ni Lisa akong ngihangyo nga kanang sunod ninyong padala og sulat-suliran butay ga address kay base nga makuanta makaibaw tag asap mo abot ang atong Sibya no sabon din ako nigpasalamat ning mga workers ni J. Lariusa sa Gindaruhan. Salamat kayo sa inyong serbisyo. Serbisyo. Di bitaw, giyatiman nagugunin nila. Ipahangyo ko sa ilang lublak. Di bitaw, nalipay sila nga. Paingon ako sa Dr. Inubra. Ingon tong usa nga, ala ako mamadok, sige magpaminaw ni mo. Ikaw sulat nila yung mga nga. Kaya para nga ako mong mag-greet, no? So, si Jomar, si Adoy, si Arnold, si Richie, si Ibal, si Runan, ug si Sami, ug mga kantawan, si Leonisa, Bilyarmon, ug si kanya Bano Nel P, ug si Niti, no? Silingan ni Carlo Ababa, Victor Ababa, ug si Kapitan Chris Ababa, no? Oy, kuande, fiesta na ba sa ila karong susunod mga adlaw, no? Imbitado. Imbitado ba ta? Gimbitado ko ni Carlo. Sige mo, basig makadto mo ko, no? Sa Kantawan City of Naga, Cebu, no? Una pangutana ni Lisa, ang anong managlahi man ang result sa akong medical sa abroad ug dinhi sa Pilipinas? Posible ba day na? Or na timing lang yun to ang ako ang ikaduhang o na timing lang yun to about ni sa iyang kasing-kasing, no? Di ko maingon nga unreliable sa tong resulta dito sa abroad pero namagoy usahay pod nga kanang mo diferensya ang aktual nga ingon ta sitwasyon sa pag-examine nimo
sa usa ka doktor kumparar po sa adiro. Labi naay kanang inunta lapse or diferensya sa time dugay-dugay, no? Ang imong gingon dito man sa Qatar ni nahitabo, no? Depende wa po ko kay balo unsang klaseng pag-examine. Sa ako may balan kay naka-partner man kong cardiologist dugay panahon si Dr. Roy Entienza diya sa Chonghua Hospital, dugay kay ming parehong room ni Dr. Roy Entienza. Nani sila mga procedure nga paghimuon sa katao nga na inunta nadudahan o natuhuan nga problema sa kasing-kasing. Pinaka-basic is auscultate, next is tudaiko, holster monitoring, hanggang pang mga pamaagi na sila nga inunta masuta, EKG, no? Makita masuta diha ang ug na may diferensya. Plus ilang clinical observation sa usa ka pasyente nga nay problema sa kasing-kasing. So akong balikon dili ko moingon nga dili correct tong sa Qatar o correct ang diri, pero wa na gyud ko mo say kumpara lang nato ang resulta. Sunod nga pangutana, pag medical nako sa Qatar, doon na sila nakita nga dunay diferensya ang akong kasing-kasing. Pero ang result nako sa medical sa Pilipinas kay normal raman. Sakto kaha ang resulta sa akong medical sa Qatar kay action naman sab kog kulba good kay basin doon na gyud ko'y diferensya sa kasing-kasing. Ang pangutana ni Lisa, unsa man klaseng problema sa kasing-kasing, no? Kay sa among pagtuon, sa ako lang specialty sa psychiatry, we have a coincidental finding na mid-systolic click. Ang among auscultate na mid-systolic click nga mabati na mo sa stethoscope, which will suggest nga naa siya mitral valve prolapse. May mga tao nga na mitral valve prolapse, they are more prone to develop anxiety problem. Although it is not part of the diagnostic criteria, pero coincidental finding lang na siya. So may nga kung sa bang klaseng diferensya sa result sa Qatar o dere sa Pilipinas, what in particular, ang EKG result ba? Or ang imo bang heartbeat, ang rhythm ba or ana, no? So ikumpara lang nato, no? Kung normal na sa Pilipinas, ari na tamutuos normal. Kung naa kay mga gipamati karon na posible nga more on anxiety problem, no? I can consider rule in mitral valve prolapse bako lang pod na karang mitral valve prolapse ang valve nagwardya diha sa kasing-kasing medyo dili haom. So mao nang mo prolapse siya, you feel uncomfortable. So expert ani ang mga cardiologist, no? Ngita lang second opinion or third opinion. Okay, if you feel like medyo lain gyud kayo din guan si cardiologist as soon as possible, no? Sa gibutang mahilig mo di mo mubutang inyong address kay kunyara ka sa Cebu, ako kang i-refer ni Dr. Roy Entienza, akong roommate, pareha may clinic kuan sa una. Ako wa naman ko balhin naman ko clinic, wa naman ko diya sa Chonghua, no? Okay? Sunod yung pangutana. Kung tinuod man na doon na ko'y diferensya sa akong kasing-kasing, asa man ko pwede nga magpa-check up? Ato niya mga cardiologist, mga na sila yung mga eksperto sa kasing-kasing, no? Dili ka mo dool og orthopedic surgeon kay layo ra kay na or pwede sa kag mudool psychiatrist kung ang imo problema anxiety. Dool ako. Tanaw na to. Pero cardiologist yun ang mutanaw. You will undergo series of laboratory workup, no? Sunod yung pangutana, mas ganahan yun unta kong sa gawas mo trabaho kay mas dako dito og sweldo ug aron sa makabawi ko sa akong nagasto sa una na akong paglarga dito. Unsay akong bahaton aron sigurado na akong makapasa sa ilang medical dito. Kung mayroon ng medical doctor diri sa Pilipinas nga normal ka, so i-present na dito sa ila. O pag-examine nila na kay diferensya, then tanaw na to, unsa mang klaseng particular nga diferensya. Kaya basin og dili na po kayo siya inunta reasonable nga they will deny you entry nga to sa Qatar or patrabaho dito kay na kay sakit sa kasing-kasing, no? O kini nga tong dughan mo gudusay, ma-uncomfortable na kay
daghang gipang huna-huna nga negative, ha? Sa bagya po na, stress, daghang kay mga psychosomatic signs and symptoms mo gawas. Bisag way finding ang imong attending doctor, more on the product of your negative thinking. So, usara po na, no? So, imong buhaton is, get hold of your medical certificate nga gi-issued sa doktor sa Pilipinas, i-present dito. Kamao man nga mo dito sa Pilipinas. Kung maingon mo nga na ako'y sakit sa kasing-kasing, then what in particular man ang akong sakit. Daghan man klaseng sakit sa kasing-kasing, no? Ay, myocardial infarct, ng cardiomegaly, ang brako mo kasing-kasing. Ano kay daghan ay mitral valve prolapse mo kung gingnan na while ago. Alright, so ina kasabot ka sa akong speaker ni mo Lisa ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon ng pagpapilal sa itong mga RMN program tas tag-greeting sa atong lugar. So Pablo Baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat ug maayong